gikinahanglan og bagra nga maoy suspek sa paglugos ni Lorna ug iya ning napatay. Ug mao ni hinungdan nga napriso siya. Ug didto na sa sulod sa prisuhan mahingkod nga ulitaw si Ricky. Ug nahimo siya bata-bata sa mayor sa prisuhan. Karon, mga higala, niya ang sumpay ning bag-o tang sugilanon, Bilangguang Bulawan. Harapin sa ating Ayaw jud nag-ibuwag sa imong lawas. Nagkasabot ka? Ah, oh, Mayor. Ha, ato ning hanumanan, Mayor. Oo. Kanang maong panyo ang musab sa dagan sa imong kinabuhi, Ricky. Unsa? Uy, kuya, wa gini ning panyo ah. Mao ni mong gahom-gahom, Mayor. Oo. Sobra pa sa gahom ang mahimo ni ng maong panyo ni mo, Ricky. Ah, mao di nga bisan og pugkaw na kini. Imo gyapon ning giampingan. Tungod kay mao ka na ang akong ticket sa akong pangandoy. Oh. Ah, Nangandoy ko nga makuha ang akong mga anak gikan sa akong ugangan. Ug tagaan sila og mayong kaugmaon. Pero napalpa ko. Tungod kay Tungod kay unsa, Mayor? Tungod kay gitrayduran ko sa akong suod nga higala. Mayor, kabalo sa ka mohilak? Sakit. Sakit kay gibuhat sa akong suod nga higala nako, Ricky. Usag ikaw. Butang ni sa una-una. Unsa man na, Mayor? Ayaw gyud traydori ang suod mong higala. Aw. Di na mahitabo, Mayor. Nakapatay mga ko tungod sa akong suod nga amiga. Pero sa sunod, gamita ang imong utok. Ayaw kainit sa mood. Kung dili ka gustong bagsak kag talikdi dinhi sa prison. O, Mayor. Di na lagi ko mubalik dinhi. Sige. Sunod ka magsulti na. Iniglaya na nimo. Mayor! Mayor! Ano? Mayor! Makagawas na gyud ko! Husto na kasi muna bati! Makagawas ako! Laya na ko! Ah, Mayor! Mao ra na imong buhaton? Mupahiyom ra ka? Ang sa ganito'y pangandoy nimo sa kinabuhi. Mahimong normal nga tao. Og makatrabaho og normal, Mayor. May tambal ko. Unsa man na? Ikaw, may mga mamanday. Oo. Pagtukod og furnituran. Ah, Ah, wala furniture ba? Kana mabuhat ay. Nagkuha ba ng panganduyaw eh, Mayor? Oo, malipay ko na na akong mama na. Ayaw kadlok. Ang gitudlo na ko nimo sa pagpamanday, mao lang to'y timati. Kamusta na salig sa Ginoo? Aron ingon makalikay kas bisyo. Ah, Ginoo? Sa kadugay na nako dinhi sa prisuhan. Ricky, kun wa pa ko makaila og Ginoo, dugay na kong nagwala. Ah, Mainumdum kas gisulti sa worship leader sa dihang nag-prayer meeting na. Ah, itugyan ang tanan sa Ginoo. Ug siya na mahibaw nga mugiya nimo. Mao na. Pero karon, ako na ang mugiya nimo. Gusto ko nga mamatay ko nga naa ko sa sabakan sa Ginoo. Pero gusto ko nga usbon ang imong kinabuhi, Ricky. Ah, Mayor, ay tagulibuga, Mayor. Paam sa daning mong ipanulti. Murang ka nalagit. Mausaw gyud ang tao. Unsa pa kini kidautan? Mausab kini, Ricky. Pangayog tabang sa Ginoo. Misamot naman hinuon kag Diyos nun karon, Mayor. Kanus-a ka makagawas? Ah, posible nga karon kunong simanaha, Mayor. Karong simana? Oh, Mayor. Ah, ambi, ambi ang banyong pula. Kaya akong gihatag nimo, ambi. Niya, Mayor. Unsa man? Wa ni mabuwag sa imong lawas? Wa, Mayor. Limaho na ginagsingot. Nagkapasar ka sa unang test nako nimo. Unang pagsuway, nagkapasar ka. May isuwat kong address dini. Ug mao ni ang dumduma. Unsa? Ug wa kay sultihan bisan kinsa niini. Imo lang gyud kini, Ricky. Nara. Sige. Ipuro na ang maong panyo. O di ba? Ibugkos sa imong pulso. Oh, Mayor. Pero, Mayor, unsa ning adresa? Pamati. Mao kini ang imong buhaton. Niyan ang maong address. Nasud ba sa imong utok ang akong instruction, Ricky? Ah? Boss, aw, Mayor, mao ni akong buhaton? Oo, mao ka na. Ug ang tanan mong pangandoy, mahatagan og katumanan. Ug akong mga pahalipay nimong daan sa imong paglaya. Sila. Di ko degree. Gawas ako! Ricky! Magayo-ayo, sige ba? Oh. Salamat ako mga amigo, ha? Oh, salamat talaga sa ako. Ipasayo na imong tanan! Sige, bye-bye! Bye-bye! Wala! Gawas na rin ako! Gawas na ako! Masurpresa yung mama, ini kakita na ko. Pero di ko na ako mupauli sa isla. Ako nang susihon si Lorna sa ila. Noon sa naman kasi no? Pila na katuig nga, wa namin makakita. Ayo! Ayo! Saka. Ba, boy. Buka na imong mga mata. Aron, makaila ka kinsa ko. Ay, amat. Imo ka lugon. Ha, wala mo ikadlugan ni. Tito! Uy! Niabot ng leading man! Sa leading man. Usal may leading man. Hmm? Uy! Ha! Ala! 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 Tinuod gina kami abot ang leading man. Okay na kita buya. Okay na kita buya. Okay na, okay na. Pansito, pansito. Gusto mo din. Eh, uy, hala! Kagwapo na ko niyo bay. Ang puti na mga. Nga na nambok. Oh, susar kong tanaw. Dinding man yung gabay. Biya. Baan, boy. Kumusta lagi mo din, he? Ano niya, kantos to mga gutom. Masa may imong gamit karon ining kalibutan ah? Aw, tigkargal nga po sa tarimahan. Ay, kabala ka bay. Hmm? Nakakay kauban sa pagpangarga. Uy, ngarga ka? Ngarga ka nga, pangartista naman ka. Ano yung pangartista? Di na giday mangarga. Aw na lagi, balik ng trabaho na. Bay, bay. Kumusta naman si Lorna? Si Lorna. Wag yung madag tambag ba yoy. Sa? Nganong day? Ang sama siya, ha? Na, nang wakwak po noy. Sa nang wakwak ba? Parang mo nang isultihan mo? Hain mas Lorna. Gusto sa kong makakita niya, bay. Aw, karong gabi. Adto ta siyang trabuhan, bay. Pero mga na tag tinugong ha. Mar, may timabot ako. Saong napalit man akong lapan akong kinargahan gabi igod. Yabang siya si imo kay. Nintag yung ginom. Himat yun nung natong panuway nako. War gabay. Ipanghasog lapad. Nainom nun eh. Ano na na? Ato ta magsulti suits kananan. Ako kang bangkahan. Dai, dai, dai. Usa ba ka-order nga balbakwa, be? Tagsa na ko mga kaong balbakwa da. Pwede ba usa ka-order, be? Bay, hindi na kaon oy. Tingali makapanawag og ambulansa ni pa. Ikaw ba, bay ba? Kuna naman tingali kay tikanting, oy. May ambak naman ta tulay. Ambak atong kwan. Tung tulay niya, pero wapon niya ako. Aw, kini kay buhi pa ko sa Ginoo bay. Doon na pa ko imbisyon. Sa, Ginoo? Hala! Pastor ka sa presuhan, bay. Ilo may. Maong gwapo ko kay doon na ko'y Ginoo. Mo na. Aw, di ay. Ang maong bati ko kayo kay Ginoo. Aw, Sa, aw na tingali. Na tingali oy. Pero wani mo tagta. Mao na. Paspasan niya kaon kay doon na to sa luna. Eh, kuwan ba? Tala ko ba? Kaman. Ano may kwarta mo kabay? Chuan, gusto ka yung negosyo, sod? Nagpinutan ko suod bay oy. Panday ko dito suod. Unsa? Oh, lagi. Itudloan kong Mayor Gardo sa pagpanday dito suod. O naghimo mig project dito. Maong nakakwarta sa ko. Ah, oh, siya lang ko daigod. Lagi. Dali na kaon ya kay adto na sa sulod na. Andres, tambay ba ya? Kung saan ta dinis naglinya nga bar? Dagang buang ini ba yun? Likay na taong kugupot. Ya, gusto mga ka makita ni Lorna. Oh, Ah, already nita. Tumot. Hoy, balik-balik ha. It's okay ha. Bay. Ay, Lorna bay. Lorna! Ikaw na! Ricky? Ikaw na? Dali, dali! Ay, hala. Ricky, sa bayo ko panuta! Bay, bay, bay. Bago taon kang laya, bay, uy.